Another day, another blessing kabandol. Karong adlaw, manghatag na pud ta og small blessings. Gamay lang para nato, pero para sa atong gihatagan, dako kayo ni nga grasya. Kabandol, salamat kay kabahin mo ani nga kaihuan. Let's spread good vibes and good deeds. Tara, ubanay ko ninyo. So, niabot na ta sa balay nga atong tagaan. Simple lang ni, pero para nila, murag gihatagan sila kusog nga mopadayon pa. Sa dihang nadawat niya ang bugas, nakita nako ang iyang mga luha. Nasabtan nako nga dili tanan tawo nangihanlang daghang butang. Usahay pagtagad lang o gamay nga tabang. Kining luha dili luha sa kaluya, kundili luha sa paglaom nga naa pa ay mga tawo nga nagpakabana nila. Kung kita adunay gamay nga kahatag, ayaw kahadlok muhatag kay basin ikaw ang tubag sa ilang pagampo. Sa ginuupod nga instrumento nga para makahatag daning mga luoy. Usahay dili dako nga butang ang makahatag og dakong kalipay. Kung na kay ikahatag bisan gamay lang, ayaw ipapugong. Kay ang imong gamay nga tabang mahimong ilang kusog nga mopadayon pa. Gamay para nimo, paglaom para nila.